Good morning, Papa Joe, Papa Litoy. Handusi og biray ko sa akong problema. Ani man jud ni na ako'y pamilya pero live-in rami unya naami usa ka anak. Akong bana nabuang naman sa bisyo. Tapos siguroon lang niya ang iyang barkada. Unya ang budget sa pangonsumo kay ihatag sa laing tao. Mo'y pasalig nga samantala nga ako iyahang partner dili ko kagunit sa iyahang kwarta. Every time nga mangayok og gasto para sa mga anak, tihikan ko niya, masuko pa. Karon dako na kayo akong pangayoon niya. Ha? Nasuko pa. Kung masuko pa kung dako na akong pangayoon niya. Oo, sige po. Please tambagi ko Papa John sa may mayong buhaton. Na problema jud ko karon. Gusto ko nga muhawa o amo ko'y laing kapuyan. So meaning day, mo nang giabusaran ka sa imuhang ka-live-in because kabawa mo siya nga wadyo kay laing padulungan. Unya, siguro, dilisan siguro jud mingon tampunga nga wife material ka para sa imuhang ka-live-in. Okay? Tanaw na ako, basin og wala napasubo lang pagkangan nga ko niya pang kuan lang experience nga na. Sorry ha, ala jud ka lain ha, pero kung napag yun ay gugma ang lalaki nimo, maski magbisyo pa siya, mangitag siya pamaagi nga di niya makalimtan ng iyahang obligasyon diyan nimo. Na may mga lalaki diyan nga mga bisyoso sad. Pero di nila kalimtan ng ilang obligasyon silang pamilya, labi na para silang anak. So kanang imuhang anak karon, dili na siya mugna out of love. Namugna lang yun na siya tungod sa reaksyon sa inyong gibuhat duha. Nga na. So, ikaw, naragyo na nimo yun tanan yun. Kung magpabilin ka nga magpaka-martyr tungod kay wakay kapuyan, di yun ka mo irog. Di haragyo ka. Basin pa og moabot ang time nga pahawaon gani kas mong kalipin niya kayo wasi kung mani mo or biyaan ka nga na kaya kung nangipon mo puyo sila harsad wasi ka na kakabaw mas kayo di na muli laki diya hinginlan sa kas ginikanan sad o kakabaw sa batasan sad di ba? Tidod na nga na so lisod kay na nga na ba kay kana no nga na nga sitwasyon no bunga magud na sa inyo harasang desisyon nga di maayo. Dili lagi tamingan nga mangwinta tagbalik ani kanamingon ka nga walay pagbasol nga maguna. Actually, puwerte na ang auhag sa mga tao nga kinahanglan nga magmatamos ka matuuran kung mamili mo og partner sa inyong kinabuhi. Okay? Ang ani magud-igud na ba mga lalaki magud nga magpakita sila gugma sa usa kanila lang nga bulatik ra para makuha nila ilang gusto. Ang babae sad, ihatag nila ilang kaugalingon sa lalaki kaya kato sila nga makuha sa nilang gugma. You know, you have to wake up ba? Kay, kanan, okay na o kanang wa mo yung mga anak, inyuam ng desisyon na bahala mo na, inyuam na, tinuyuam na ninyo. Pero, naamang ko yung mga bata nga pwede mapiktahan. Pre anak karon no, ganay mong anak ha, konsumo pa na. What if kumuskoy na na? Pupita na usahay ba? Sa daghan na itong mga kiksan karon nga naminaw. Nalayo na kayo panlantaw sila ang bintana. Makadungog karon kayon. Saon taman Papa Joe, wahi naman. Huwag dyo kuminaw sa una. Imagine kung imong anak karon nag-edad pa og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maski nag-edad pag G's ang imong anak karon. Okay. Sa 14 katuig na mong pag-broadcast ang ito ang programa. So 4 katuig lang nga ito daan. Kasi ginamigisgot. Ani nga tanawa ninyo ay mo taka og decide ay mo hara-hara para dili mo magkalisod. Pero yung manaswiyar ginahan kita mo tilaw. Ginahan na ito be kung tinuwad ba yun be. Maski siya ginikanan pa dyan na may pag nagpahimagno na daan. Kung naman kung na makakita ka ba sa usa ka butang doubtful ka ba nga? Sa mesya mo naman hugaw. Yeah. Hugaw siguro sa iro. Dayon. Yan ka ba sa hugaw sa iro mo sa chocolate. Yan na ba? Pero maski nakita sa mong mata kaya na siya sa ubos, maski pag chocolate pa na siya, pero na siya sa ubos,
mangita pag yung pamagi nga balikon o gikapon o simuton pag yun. Nagsabot mo sa akong buti pasabot. Kita na mo daan nga. Dili pa mo ready. Kita mo daan nga. Wala pa yung klaro trabaho ang lalaki. Kita mo daan nga sa background mo kaila sa background sa lalaki kaya basta na in love mo niya. Nindot siya batasan diyan nimo. Nindot siya lawas. Gwapo siya. In kay manamit. Ingana. Choy kayo. Ingana. Yung mo kaila. O tanawa din ni kuman magbasol mo. Paresan sa mga lalaki. Nga nga ang ilang kitanaw kay yay, di na kita lain na kay sundot kayo namit. Oh. Ang kaputi na pa ba dyan o kagwapa? Di kayo puti kasi di puti. Oh, sige. Nindot kayo manamit. Oh. Blan-blan ng buhok. Yan. Nindot kayo kilay. Mayo kayo pagkakuha, no? Pluggings. Oh. Yeah. Nindot kayo ka ng legs. Straight kaayo. Kandilaon kaayo. Ingana. Unya, para nila, nindot kayo ni Jesus. Proud kay ko ani kung mo ni akong kuyog pirmin, mo ni angkas kong motor. Nya magbansiwag ang paa, suya kini ba rider. Karon, inigminyo, daghang kay pini may tabo. Kung magtipon, di ka mamuluto. Tapulan. O ingana, nya magsige na lang og tanaw sa social media, ingana. So mabagot-bot na lalaki. Samot pag yun ka ng wakay kwarta niya, tipon mo, so di ka ka-provide sa babae. So, ni-action nagtubo ang mga buhok. Nanggawas ng natural nga kulor. So, wala na exercise kay pundura sa balay. Ni-action nagkatsabi. Mga nga na lang, di mo ni maong ako. See, nga na ba? So, if you wanna be with somebody, klaroon yun ninyo nga kung sa may tabuan niya, lunod patay ta. Okay, atom ni gigugma. Oh, di ba? Ana. So, kamu lagi nga naminaw karon, di mami kapugong ninyo og mo try gid mo no kay inyo ham na kinabuhi. Pero again, inawat pa nga magunahuna mo nga ang epekto ana sa inyo yung mga produkto inyo ang mga anak. Sa kanang mga dili maayo nga desisyon, kanang selfish decision. Kay kinahanglan planuhon mo na to. That's why God give us the brain nga lahi sa ubang utok, sa ubang mga sa ubang mga nilalang na to think, to be just and mingantang to be fair ingana no, and to come up with a good decision mo na nindot tag utok. So I hope nga kamo din naminaw karon makatabang sa tag ginagmay lang nga ma-enlighten ninyo nga una mo musudog kanang relasyon laro gyud ninyo nga do na may fall back. Wala ni maayo nga di mo magsalig nga kung biyahan niya pa ba dyan manrabaho mo good, di ba? Siyempre anak ka na no, maglisod ko og biya kay wala ko'y kapaingnan. Awesome di yung mga kanan babadyo, di ba? Usa siya kabaw ka sa paingon. Yan. Muna siya mga kabarangay. So, napilay na papalito eh? Text line o pinangabot na rin babadyo? Okay, tandaan na ito rin mga kabarangay ha. Kay lisod ng inganing kalakiha. Okay, tandaan na ito sa ito ang Facebook. Ningon si Kuan diri. Kato about tong Kuan, triangle. At rin pangasiran ko na tataod, pero niligin niya siya pa sila. Lahat mo na babadyo? Yan. Ito ning inainayan ha. Okay. Good morning, Papa Joe. Greet ko sa akong mga friends. Si Cheryl, Dulera, si Jonix, Andrea, Rachel, sa akong mga salingan. Kani Madeline, Aita. Okay. Isang sigaw naman dyan, Papa Litoy! Yan! Shout out sa mga ahintig sakyanan! Ahintig sakyanan, babadyo. Shout out sa ito ang mga kaikso na ganoon nga mga kusiniras karinderya! Sa ito mga kaiksunan nga na sa mga beach resorts karon nagbantay mga lifeguards! Wow! Teka, salamat. Mga technician, mga ngayon nasa planes! Technician! Okay, sa mga senior citizens nga naminaw karon! Wow!
Nagitaw na rin. Sa mga estudyante nga way klase pero gaduha Mobile Legend. Shout out sa mga basketballista. Yan. Sabi na sa mga BBEU. Yan. Hi si Danny. Harvey Yagaya. Si Papi Banati. Yan. Hi ko nun ni Matet Hugan. Yan. Dala silang office nga namin ako nun. Matet. Yan. Sorry, tag-ubos nga trabaho pa ba, Joe? Asa may ubos ng trabaho? Tulisan! Dagan mo! Hindi ko mag-greet na nila. O di, wala discriminate pa ba, Joe? Sige na. Hindi ko Points nga pala. Kami lang kung sabo mo. Ikaw, sa'yo mo mga kaliwat. Bala ka na. Ako mga butan mo na ko. Abutan mo, Joe. Mga seminarista. Mga pari. Yawa. Yan. At least iyan po ko lang ako. Kaya mo, pag suburno may mga tulisan, pre. Ayaw na tulisan, pre. Kasi lito yun na. Nag-retro mo na na. Klaro. Hoy, mga barista. Hello. Gikan ni Jerwin Suarez Liray. Kabaw kasi mga barista. Barista pa ba, Joe? Oo, pe. Sabi barista, pe. Tikuan pa ba, Joe? Kaya tikuan sa sabon? Kasi natik-take yung bar siguro. Kasi barista. I'm sorry. Last chance. Last chance, Oo, sige. Barista. Oo, unsa man lagi na. Di mo ka na. Base the word. Barista. Sabi ba nga bar? Kanar man na mo tayo kagigisan pa ba, Joe? Kato na yung musudlan permiso na de. Wala ito, uy. Saan sa to akong sudlan, uy? Oo. Unsa man ang bar? Barista. Oo. Baby, kaya nagkatawa nung papadon, no? Marasa na musudya yung mga anak. Barista pa ba dito? Mo na siya ang kanang naa sa kanang mga coffee shop ba, magbuhat og kape. Mo din Oo, barista din pa ba, Joe? barista tawagan na. Tingnan ko ka na nas bar, yun. Dili ka tong di ka mukha sa imo mga amiga mga TRO. Klaro kayo. Hi na lang. Siya ko mga soke diya. Hello. Yan. Sa ating mga gwapo ng mga friends ka nabino ko rin sama ni Papa Don. Shout out naman yan. Nabino rin. Hello. Uy, naputol. Science Plaza na Animals. Cellphone mo pa, Joe? Hello. Yes, Papa Joe, mayong buntag. May buntag unto ni mo. Kisa ni Palihog. Si Tata ni Papa Joe. Tata! Yes, Tata! My name is Tata. Okay. Live in the mix. Tura. Tata, Friday sa Mariano. Sila ko pa, Joe. Okay. Ang tanong. Okay, Paps, mga tanan ng Paps ba? Yan ang mga tao, kanang lindahan pagkatao nga, for example, na tao na siya nga naka-blind, pwede ba nasa mapirahan, Paps? Depende sa iyahang kondisyon. Ingana, only ophthalmologists can tell. Ingana. Pero kung mingon ka, nako, pwede ba siya makita kung mingon ka gahon sa Ginoo ay mong pagbuhat, hisgutan, kana. Nothing is impossible with him. Yep. Kung Okay, nga anak ko ba ako, Paps, na blind ko daan pagkatao ko na magpakwanta ko sa kumata niya, wala di naman siguro pwede. Kung mo na ginaingon mo tayo, nga don't be discouraged ko ingana, no? Because there are a lot of people out there who can see but who are blind with the truth. So may pananguban yung buta, kaya nakitapos ka maturan. Nayuban diya, kasiga lang mata, pero mapakabuta-buta. Tuyawa, sir. Yes, and that's the reality. Nayuban diya, nga dili ka kita, pero klaro o vivid kayo sa ilang panlantaw, pinagis lang unahuna, ang mga butang ilang gibuhat. Pero nayuban diya, klaro kayo, siga na kayong mata,
Pero mawal lang gyapon, magpiyong-piyong. Di mo buhat og tarong. You should be proud of it. Di ba? Mao gyud. Yeah, second question do Paps. Sige, go. Sabahin na ninyo ang kuan ba kaning promo gani nga sa ni bugas nga wala langas nga. Ako tikman mo sa kuan dito sa list Paps ko kapila dili. Kumabot niyang surveyors late eh. Okay, tikman naman ka na buntagan ka gabi ba ya? Sa programa nga mag-branch niya. 1 until midnight yun. Mabot sila niya, Oguan. Oo. Spot check. Mabot sila nini dito. La bibi. Yan amino biya. Nagabi na may nga respat ko biya plano kita nga respat ko. Mau gani. Okay. Sige, salamat kay Hapat. Sige, bye! Bye. Hello! Hi, Pepper Joe. Hi, Mami D! Ang tanong! Pepper Joe, kasi bitaw ang ikot sa amin. Tora. Saan? Ikot sa amin. Ayaw pa namin di ka makita. Ikaw ba? Grabe na yung sa Ang naman likod sa amin. Likod. Ay, kay nag-ano magumay ka na bang nag-ulubit ni sa amo ang kuhan. Pwede ba na siya mabutangan para mabalik sa pabatusan na nga pakpak mag siya. Mau ba? Gopahas gurus na namin kaya nga pakpak man. Wapa man dito. Guwapa daw. Wala iba sa mong lahi, sorry. Ay, lahira. Oh, balahira. Isang tingin na lang. Shout out kay Joseph! Una ito. Ang humble, nagihim ko ni God. Humble ko na siya. Humble ko na siya! Oh, bisa ko man di ay good. Because are you Kasi meaning sa humble, Joseph? humble? See? Okay, pipes. Now I know. Be proud kung unsa ka natag ni God sa pwesto. Ayaw i-lockdown kung unsa ka. I-lockdown? Lockdown. I-lockdown. Animaho ka ano. Oo. Ay, magunsa man na. Magtaktong taghigog pa sa uban. Pahit sa Diyos. Basta. Walang medyo may padulungan. Humble rin ako. Ikaw na siya. Ilisin na lang na ako sa amin, day. Dili. Dili na siya makakuha. Dili na siya. Gawas kung imo, mag-gastro mo. Radya po kapay itong bago. Palit na ako sa Dili amin. na siya mamurag i-buffer ni Bong Dili. Pupito. Dili. Na siya popper. Maog yun. Okay. Yan, likod man yung ipasabot. Ngayon, yung ka ng mga stain sa tubangan. Nalikod mo yung ipasabot. Yan, nangawa na yung kaniyang silver anak niya, nawa na. Kanang yung coat niya. Ilisi nagtag-iya, oy. Lalit na yan. Remember ko ay Okay, pipes. Okay, bye! Okay, sige mga kabarangay. Ito nga hininayin. Hello! Hi, kisa ni Paliog? Sailin. Ha? Sailin. Sailin. Okay, Sailin. Ang tanong. Papa Johnson, pag-ilis ng password sa Facebook. Nasa settings, day. Ansa? Hindi ko kabalo asa dapat sa setting. Ay, tanawa na sa settings gani, nasa account, security, mga account niya, tanawa din, narana diha. Roman ko gamit. Ha? Ito akong gamit. So, kung hindi gamit? Unsa di maklaro pa ba Sige, siya? gamit mo. Ha? Chrome. Chrome. O, nabito na, browser na, day. Ito kasi Yeah. settings sa kuwan, day, sa Facebook. Naglag Dili pili settings mo. sa imong browser. Usa ni password ni mo deron. Narana dia day sa settings, day. Ikuan dia ka ng research sad. Oo. Sige. Ganat. Bye. Okay, sa cellphone, to check the phone line. Nami cellphone ito, Papartoy. Sige pa ba dyan? Hello! Hello, Papa Joe. Hi! Hello. Hi, kisa ni Paliog? Rosa ni Papa Joe sa Carmen. Rosan! Okay, sige, Rosan. Kaya mga tara lang po, Papa Joe ba?
sa kanang inyuhang promo sa Lodi kung magpa-register sa mo reply na sila. Dili. Kay nagpa-register man ko ko'y kaduwa na niya. Abi na ko, kuwan ba para mabalaan kung na-register na ba siya kung wa. Dili na siya mo reply nga kuan, no? Mahot na sa bigloda na. Pero ma-reply di ka punta ba Badyo nga kuan? Yan. Nadadawat na nato. Thanks for registering nga. Naanaw na siya nga. Yan. Wala man ko ka dawat sa message. Ay, kabala ka na ingkod na tanan. Sige, thank you. Yan, wata lang. Edagam kayo. Di ba ya? Ingon nga, kuan ras kwintar ka buhok, no? So, daghan kayong load na good na. Kaya pwede ginag-load. Siyempre, no? Pwede pala mapil, mapaload ko. Sige, thank you. Pwede pala mapil, mapalitin, no? Yan, apil lami. Hello! Hello, may minsan dito, Papacho. Isa na yung playog? Si Yubi, Papacho. Yobi, yan, Yob. Okay na yung phone? Okay naman tingin niya. Ano nga, mga baka itong gisabotahe, Papacho. Itong feedback man, Papacho. Mao ba? Okay, sige, nya, ang tanong. Kini bang init bitaw, Papacho? Muna ting all sa ating paak sa mga iro, Papacho. Kaya abduridoy lang ulo, ana. Dili man sa ingana no kanang gawas ka kanang yung mutakod na ang rabies unya musaka na sa ilahang utok. Mao na siya hinungdan nga mamaak ang iro maski walay hinungdan. Maski wala nimo na provoke mamaak lang gyapon niya ingana kay na nisaka sa utok ba. Kanang pagkaburido na utok pa dyan, no? Tungod sa virus. Kanang yung panpapadyo nga kanang masagiran na nimo pahit din ba? Pwede ingana wala ginalagi kanang dali ra kayo sila mo init. Ingana may lansa na nimo labi na og kanang magsuroy-suroy na, maglibod-libod. Daghang sila makuha ng mga sakit. Labi na magtakot-takot sa mga mananap. Mahadlok yung iro. Labi na maglaway pa pa, Jo. Oo ba? Kung 6 maglaway ni mo. Okay, kanina na pa Jo. At tas gobyerno pa, Jo. Taaching linya. Anak na siya, no? Sa mga nagbuhay o giro diya, be a responsible dog owner or pet owners. Yan. Di pa sagdaan. Yung mag-listen taro maka-Chris up tagiya pa ba dyan, makapaat pa ba dyan, kaya halos wala mga angton. Mawag sa mga sigani o, laisa, dilisad na, o, iring na si daghan. Oo. Ang akong atop kay plastic ka, buwak-buwak ko. Kaurason biya. Mula nga magdagandagan, o. Now! Not now! Di pa panggukod mga ilaga pa ba dyan? O sa ilaga, sila rin kukukod dito. Iring-iring ko na sila pa ba dyan? Mag-iring-iring sad. Lison sa mag-iro-iro. Anong pa ikatuhang pumunta na pa ba dyan? Tara na pa mag-iring-iring. Saan yung pumunta na? Ini bang utak ka nasod kung mangutang sa laing nasod pa ba dyan? Nabatay collateral anak pa ba dyan? In kaso o sinbak po, bitaw worst comes to worst nga dili na makabayad ang utak ka nasod pa ba dyan? Posible ba ang iyang ceremonial asset kuhaon sa kanang imong kuan, imong giutangan nga nasod or mo magpautang sila nimo kay interesado sila sa mineralis sa inyong dapit? Well, dili man na sa ingana, no. I mean, I'm not in the position and authority to answer that. But I don't look at it that way, man good. That's business, man good. Idea. Ang mga kasagaran sa mga businessman karon gani, in fact gani kung nagamanibawan na ay mga tagalaing nasod nga nag-invest diri sa tuwa og negosyo. Okay? So, it's not that nga ilahang kuwaon, no? Or kung mayroon sa nga nagpahuam, namoy na bantayan na yung mga lugar ngayon nga wala nag-take over ang country but sila may nag-take over sa manage na sa business para mabayran ingana. Para sa Sri Lanka pa dyan ba? Mao ganina ingana na yung mga structures dito. I-control lang ang mga ingana mga for example kung daan, toll fee, ingana, bridges o so lahi na nagkolekta. Ingana. So, muna, ingana mo ng good, ang business good, globalization, ingana. Naam ganito yung mga Filipinos at nga mga investors sa lain lugar, naasad. Naasad? Naasad, In fact, na-invest ka dito pa ba dyan? Nasa yung mga kuhaan dito. Tayo gani araw-araw pa ba dyan, no? Basta negosyante ka, dili lagay sa imuhar kang lugar mo negosyo. Mo-branch out juga labi na og ngita kag manpower, barato ang manpower sa Pilipinas, ingana de mga investors na to nga taga lain lugar, di aras sila mo kuan diri.
Kuyong guna na pabjo sa adaptif ninyo nga nay kanang dato sa mineralis sa pabjo niya irako na na sila na lay mo dili na siya pwede nga na, no? Because we are governed with our own constitution nga doon na dyan provision nga na dili na siya pwede nga tungod kay naiutang nimo nga na di man nimo collateral nimo ang kuan di man ni presa unang panahon nga world colonize ha? Ang presidente may magbutbo o utang nga ng inana o mo decider dili man na nga na dong no if you studied kuan no Polsai di mo guna ingon nga executive power lang na mo legislative na payuban mo bitaw na dunay presidente, dunay senador, dunay kongresista, dunay mga ubos, dili man na ingana nga usaray mo decide. Dili na depende sa mga power like kanang mga executive nga pwede niya buhaton. Pero kanang mga ubang mga ingana dili man na sa usara ka sa hedra nga mo decide. Kaya palit ang diktador pa ba jo? Well, wala dili naman na sa ingana nga kuan no. I don't want to talk about kanang mga ingana bitaw no because again what as authority no kay sometimes mga patakar tagbuka sa tong una niya without even studying magani maski gamay nga bahin sa political science gani niya sigun sa lang niya kung maminaw tao kanang mga storya sa mga tao mura na ba o ka na bang dunay mag-ulo-ulo nimo ba niya wa ka maswito kanito marani ingani niya allergic day ka di kuyaig ka. Diba? So, sometimes, mas may guna nga, you should do your own research sa mga things na, kuan, kanang imuhang gustong may bawan. Nga, labi na sa politics, no? Kay mo yun ay pinakainit din na to sa ato ang nasod. Nga, I don't know kung ang welfare ba sa mga tao yun o sa nasod ang giatiman or para sa ilahang lingkuran. Yeah, posisyon. Nga na, kay for so many years, maurang magyapon na kanang relasyon. Manguyab. Yeah, walay forever. Katapusan pa ba jo? Pwede pa ba jo? Sige, taman. Pinaka ng piruwat nga dato sa akong tao pagputan pa jo. Saan sa? Pinaka number 1 na dato. Tao nga nagkunang pinakadato tao sa Cebu kalibutan. Sa akong naibawaan, ang kanang mga open lang akuan, mo na sila kanang ipakita lang mga asset pero kanang mga ilado na kayo no nga kanang mga sa Bill Gates mga ingana no pero napadyo yung mga dato nga wa giapil lang gyud hilom lang kayo. Ikaw pagkapuas lang acknowledge mo ba? Ha? Si Jeff Bezos. Si? Kaya sa Amazon. Paputol-putol man. Di maklaro. Ha? Saan? Karena si Jeff Bezos sa Bajo sa kaya sa Amazon ba? Wasa tagabaw nga na. Daghang mga kuan lagi no. Dato pero dili sila ginani nga magpailang nga dato. Kim Rosel gani dato mo na. Ila ka na. Oh. Dato ikaw pa dato mo ka. Well, yes. Gala pa ba jo ba? Oh, tinod na. Dato ko sa mga nagmahal. Nga tinod anay. Yan. Pero kung may mga kwartas, litoy na. Well, depende man kung na sa imong pagkadato gundog unsay gusto nimo purpose nimo sa imong pagkadato. Always remember, when you die, di ka na nimo maguroy tanan nimong kuan. Well, the thought, syempre magpabili na. You will remain rich when you die sa thought sa mga tao. Pero you, personally you, kung ikay dato, kung mamatay ka, wala gyapon. Wala. Tinoda pa ba dili sa lapi may basehan sa kalipay tinudan ang kalipay mo jo? Yes, dili man sa lapi. Siyempre, katong mga way kwarta, maingon gyud nga kwarta may kalipay. Pero sa doon na sa kwarta, dili sa maingon nga more sa kalipay niya. Usa, daghang ka kwarta. Wa kay mga anak. Mag-uul ka. Yang ano ako na ning kamot ani hayas ko mga parinti o to ni padong latanan. Dato ka, dili ka kasaya-saya, di ka kalakaw-lakaw diya sa sidewalk na. Normal kinabuhi kaya makidnap ka. Di ba? Delikado. Yan. Unya, dato ka, remember, kung naalagi ka sa taas ka posisyon ng kalibutan na, mo na siya ang usa sa pinaka-loneliest place. Kaya kung dato ka, dili na ka makagilubilo sa mga paryente. Kaya siyempre, kung dato ka, kung magalubilo sa mga paryente, na may mga paryente nga busaran ka, silang pangayo. Kanya, kung di ka muhatag na, ino naman ka nausab. Yan. Bati ka. And kung panasa pa ba kami si pahiyom ang tao masugat ano mo ba? Ay kanang mga pahiyom kung dato ka, dili makawingon nga tanan nila ana nga tinuod. Daghang ma fake ana. Nasa Facebook. Mura ra sa na siya comment sa Facebook. Mag-post kag picture.
O naay mga gipamutang like diya, pero don't ever think nga tinudanay na nga like. Like lang yan. Oo. Sige, kasama to siya. Naghahanap pag makatunda ni mo ba siya? Share lang ko tagot. Parang Facebook niya po naman siya. Share lang. Sige, salamat. Okay, sige, bye. Bawag na siya nga na mga kabarangay, no? Daghang man sa tag mga di man sa singon nga manghambog ta natay mga kailang nga mga arang-arang gyud pagkabutang, no? But makaingon ka ba hayahaya ka sa ilang posisyon, no, kay naslaan niya na. But naadyo mga butang gyud ning kalibutan na balanse gyapon. Pero nara sila yung mga butang sa kung wingon ka na makalibutan nun nga kaya rin yun nila. Nasa gusto ni autos kinan. So naada yung papadya mo pero pamandali dali kanang temporary lang nga happiness. Okay. Kumingon sa nga simple life lang gud na malipayon nami, pero actually di jud na siya nga malipayon kay by the time nga moabot ka dunay masakit magpangutkot kag asa ka makita. Pangutang ta asa tawa pangutang. Ingana. Sila kang mga gipakita mga kabarangay na labi na karon hapit na ang kuan Semana Santa. When you die you will die nga wala kay madaling kalibutan na. Mo nagipakita sa tong Ginoo, di ba? Ni Kristo tong pagpakamatay niya. Wa man siya makapakita nga tong kamatay na, di ba? Gilingig ni rong langit ron kay naog to trang anghel. He died in a simple nga kanang kinabuhi nga pagpakita kay para pagpasaylo nato. Kita na ang musabot ug ngano. So, ingana kasi mo nas kinabuhi nato. Kung ingana imong kahimtang karon, well, kung imong sabton nga i-base nimo ikumpara nimo sa lain nga nindot kahimtang, sakit gyud. O, di ba? Pero when you live your life with contentment, ingana wala. Ikabaw na mag-ausa ka dako ang batunis mo sa nanguhalis. Pero kung sige tandi ng uban nga, sige kag reklamo nga. Yaya ni Loy nga na. Ana. Nya tanan mo. Ubos na jud kayo. Yeah. Pero ang tao amoy katagbawan. Mao gyud. Di ba? Wagi katagbawan tao. Ang uban dia maglakaw, makaingon nga, luoy kayo sus, makabisikleta lang ko, okay na kayo. Pero doon na siya nagbisikleta dia, makakita og motor. Duta og motor, oh, tindak-tindak. Diba? Nasa magmotor dia, makita og auto. Duta auto, balag si kanhan, at least iniguan, wala dyan ditong basa. Nasa doon na auto dia, brand new kayo nga. Lamikis na ng feeling, lamik pa kayo sa ninay. Kana, ayay, tingkasa na saan. Hindot kitag auto ani, pero masitag PMS, mahalas ka. So, wow, yun. Brad yung mga kabarangay. So, wala. Okay, lahos na ta. Commercial break ta, papalitoy. Sige pa ba siya? Kontinto sa tani, ha? Malit sa tanan. Problem sa ta mga kabarangay. Kung may mga problema di, ha? Ikuan lang niya, padangat yung mga kabarangay. Saning ininayan, bito kay hinay kay mulod, as ng kuan din, no? Yan. Ano po ba yung number sa Wanted Sweet Art? Still the same, ha? Gani Roy Canape. Alright. Yan. Sige, ito na yung ininayan. Okay. Nasa pa yung naadri. Magparehistro pa minisa ko ano eh. Ay, salamat. Oo, sa bugas. Nabalik na yung mukuhan. Oo, nabalik din. Oo, nabalik na sa Unsay asay ka importante papalitoy? Unsa na ka importante nimo ang social media kanong panahon na? Oh, grabe pa ba, Joy? Hindi ta mabuhi siguro gawa ang social media. Ta? Mostly man siguro sa tao pa ba, Joy? Gagamit na anak. So meaning to hindi ka mabuhi na, bro, kag na-addict. Ako? Dili po din nga naka-addict dyan pa ba, Joy? Diyan ka di mga mabuhi og na. Mabuhi ka po, Joy. Ada eh. So, laban-laban yan. Bawi. Importante man na, Joy. Diyan pa ba, Joy? Nga importante man ang social media? Siyempre, pag-communicate sa atong mga... O sige, gamit sa telepono o sa cellphone, kung communicate lang. Hindi mo ito makita ang naong. Wala ka kinumdum di ay sa mga naong sa tao nga gusto mo communicate. Or basta ginay ka mag-communicate ka nang magustuhan niyo mga naong. Pareha pa doon, good, daghang mutual. Idol na ako. Kumbaga mapalit ay. Unsa man. Oo. Kato,
Kato. Hindi ka, pwede mo pa-communicate di ay, o kinahanglan nga di makita ang naong. Depende pa ba, Joy, kung kaliwat or kadugo. Yeah. Magampo ka o dili? Ako, syempre, mag-ampo pa ba, Joy? Nakikomunicate ka. Syempre, sa gatong Ginoong. Onya, nakita ka siyang naong nga nagliho katubangan ni mo. Wala. Unya, kung social media, okay na. Nindot man na, kaya mutual friends. Matod pa ni DC Kicks Walton nga na-dependent lang. Okay. Ate, check pa ba tayo? Sige, nawag rin pa ba, Joy? Hello? Hello. May hapon, udto, buntag. May ngudto diya pa ba yun? Kisa ni Palihog? Jay ni ba yun sa Loma? Late niya. So may problema mo, Jay? Oh. Sorry. Okay, sige. Okay, sige, bye. May nakaas ng mga cakes. Okay, sige mga kabarangay. Ato nang ininayan. Sabi ka pa palito yun, tungkol sa mga teknolohiya ba? Kung mabantayan ni mo, lahi na gyud kayo sa una ba? Maog yun. No? Nga na. Karon ng mga, labi na sa mga batanon, karon nagatubang na lang pirmi o gadget. So, ako, ato ko sa mall kagahapon, kay Uwan Manson, nagpasilong lang sa ako. So, ako nakita, palito eh, kanang mga mall, doon na sila na yung mga kuan diya, kanang mga business diya nga magpaabang bitaw kanang electric nga murag how do you call it, dili na siya kanang bike, no, pero murag scooter ba kanang pang abangan lang nimo ba para na sa kanang mga senior citizen kung layuan kayo ano. Pero karon ako makita papalitoy ang manakay mga batanon na kapuya naman lagaw. So nakatapon lang ako di ay babadyo. Nga na. Okay, sige. What yung problem din mga kabarangay? Yan, kaya nangabot na rin mga registration. Ako na dyan ni siguro nga naabot ng kalinga to ang registration sa tuwang kuhan papalito eh. Yan ako nung kusuging uwan, no? Kuhan doon, kanang natay low pressure. Sige. Kapay nga sa kuhan papalito eh. Sa LPA pa ba dyan? Oo. Wala, LPA lang. Ano sa meaning sa LPA? Low pressure area pa ba dyan? Right ka, no? Right kay ka sa? Yan. Papadani. Ganun ko ka ha, bright kasi dito. LPA. Low pressure area. Yeah. Bright ka pa siya. Matutubag mo niyo. Makatubag niyo siya ka, bright. Basta pangutana. Papalitoy. Papa Joe. Kinsay mo hatag sa mga sitwasyon sa LPA? Syempre, ang ato mga weather forecaster. Sa? Bright. Sa Mactan. Bright ka no? Right ka, no? Karon. Tanaw na tanin mo ka, Bright. Sige. Unsay meaning sa pag-asa? Payusay. Unsay meaning sa pag-asa? Time pa sa Papa Joe. Kaya nga na, wala dyan ko'y pag-asa. Unsay meaning sa letter P sa pag-asa? Little P pa ba Joe? Letter P. Little D. Letter P. O saan ang letter P sa pag-asa? Letter P? Oo. Hindi mo na Philippines. Wow, Bright. Philippines. Yeah. Letter A. Letter A. Apple. Pajatiyan ni mga Mark. Pajatiyan ni Galasiti. Pagkatoy-toy. Pajatiyan ni Galasiti. Galasiti. Puno-puno. Okay, nanawag. Kasi ng problem na. Sige. Hello? Hello. Hi. Pag-asa, Philippine Administration. Hindi ko alam yung pag-asa.
Oh, okay, sila ito na kung ipautan ko. Ikaw mag-inutuban. Tingnan yung maluluwas na ito eh. Okay. Sige. Save yun na nakutanan no. Oh, sige, nagasalamat. Oh, yan. Right tayo ni Litoy. Papa Litoy! Papa Joe. Sige, nakuha siya po tag-problem din mga kabarangay, ha? Oh, sige. Madeline, ay ta siya. Papa Joe, Papa Litoy, ikabuhi mo. Kay persa mong bibuhang duha. Kuwang og handos, ha. Okay, nun sa kaniya. Fights. Okay. Pili sa imo, ani. Aw, depende Papa Joe. Pili mo. Okay, wa lagi problem mga kabarangay. Unya na sa ninyo mga pangutana, ha? Tumong-tumo nga sa ninyo, dagana sa pangutana taon diri eh. Oh, sige Papa Joe, nasa tong text line. Okay. Sige. Go, Papa Litoy. Handos bira sa usa ka problema. Hi, Papa Litoy, Papa Joe, na ako'y problema. Kaniyan to, kaya na ako'y suod nga amiga nga nakailan na ako. Kanang pag-apply og work ba? Magkantakay rami o kanang manghuam siya o kwarta na ako. Unya, nagsige naman gud siya huam, Papa Joe. Magpahuam na pud ko kay maluoy ko ba? Ang problema kay kadugayan magsige naman nag-lansis nga di pa kabayad. Di naman ko nahan na makapasakit og tao ba, pero nalain naman pug ko kay sige naman og balibad, dugay na mo bayad. Unya muutang na pud, ako na pud pawamon kay maluoy lagi ko. Amot mga maluoy mo sa gudayon oy. Hangtod nga natagam ko Papa Joe ni stop ko pagig-amiga niya. Natagam na ko magpahuwam niya kay nasundan man kay kasi na pud nako. Pag una, okay ra mo bayad, unya sunod dugay na. Hangtod upat na gyud, unya wa nako mag-ayo pug tagad nila Papa Joe. Question ako ba, sala ba na ako nga ni-stop ko pagigamiga nila? Nakasala ba ko sa Ginoo na nitagam ko pagigamiga nila? Pero ako naman silang gipasaylo. Natagam lang gyud ko kay daw nabusaran akong kamaayo nila. Nasayangan ko sa akong pagsalig. Please, tabagi ko if sayop ba, Papa Joe. Kung unsa akong buhaton, misti ni sa daan bantayan. Well, wa ako'y katungod musultin mo na sayop ka or dili, no? Pero sa imong gibuhat, isa na to na nga makuha, no? Mapugan nga makalikay kas mga tao nga ingana, no? Dili kay nga stop kasi na pagkagimiga. Naana magudang, no? Hate, do not hate the person but hate their sin nga ilang gibuhat against nimo. Maging ana ba? Kay ang tao mo doon, no? Masayop mo na. Kanang nga sistema nga na manggod nga giabusaran ka, ikaw mismo ang tunay say paglapas sa imong kaugalingon because you allow it. So kung wa pala nimo gialaw nga abusaran ka, dili ka mapirmi utangan sa imong mga amiga. Unya, wa man siya musulti na ako manggod kung babae ba siya o laki, wa man siya musulti nga, no? Mga amiga pa dyan, babae. So, babae siguro. Yan, no? So, kanaday, kung naaslay utang, paningla. Okay, paningla. Kinisang uban manggod, mangutang, maayor mo kini mangutang. Unya kung paninglon, dahil og likay-likay, dagang kayong rason. Ila pa awayon. Kumo kay, kanang, dili pwede nga magkita kay busy ingana. So naay ko na papalitoy naay mga panultihon na nga kung doon na mo'y utang bayran na yun na ninyo. Kung di mo amoy oras pwede mo na ninyong ibilin, di ba papalitoy? Pagkita pa maagi pa ba Joe? Oo, pagkita pa maagi di kay kanang kuhan lang, no? Kinamingon tang punga nga kanang daghang lansis ba. Yan. Mao gani ingon diri nga ang tao kuno always come up
ang mga tao nga nakautang nimo will always come up with an excuse. Nya makita nimo ilahang spend ang ilahang kwarta, labi na makita ka sa ilang i-post sa social media, di ba? Dagan may kuan ni. Dagan. Oo nga, nangutang. Nya masige kung way kwarta pero ang i-post sa Facebook mga lami kay mga pagkaon. Dito sa lain lugar, di ba? Maog yun. So, unasan na niyo bayad na inyong utang. Di ba? Mura ba? Kanang mga tanan utang, bayarin na ninyo. Pero sa kanan, gabi kayo mag-post yung sa kanan. Bitay na din mong tulog buwan. Utang mo na, bayarin mo na ninyo. Ang utang ay dapat bayaran. We'll be right back. Handos kira sa usa ka problema. Hello, Papa Joe. Hello, hi. Buntag. Si Fine, buntag. Papa Joe William. Oh, Yam. Alam ko pangutana, Papa Joe. Ang tanong, Kining monitor bitaw sa computer, Papa Joe. monitor sa computer. Oh, nga naman. O kanang ang kining view sa atong cellphone pwede ba siya makuha sa monitor sa computer? Diba, ang atong cellphone, dili. Oo. Pero na cellphone, nga pwede siya nimo through USB niya kuha no HDMI nga na yung mga ingana pero dili sa kanila pa ang cellphone smart TV. Smart TV. Yan. Yan. May ana pa ba, Joe? Oo. Bright mo na. So i-mirror nimo so kung sa imong ipasalida nimo sa imong cellphone oo. niya pwede siya mo connect og smart TV so mo connect siya nga to sad. Yan, kay Android man. Si LED di po siya. Smart lagi. Smart lagi siya, Papa Joe, no? Di sa LED nigas. Di na may LED nga smart. Nasa LED nga kuhan. Ang yahaman ng kuhan. Iyahaman ng OS bali sa TV. Sige. Salamat, Papa Joe. Oo. Yan. Kung ano yung TV, dili pa na siya smart, tuduin ninyo. Pwede. Wala ka sa Tito 12. Oo. Di ba? Edgar Linos. Hello! Hello, may muntag uto. Balik ko, Papa Joe. Oh, Yob! Oh, Oh, sa'yo po tayo namin, Yob. tungo ni sa ehersisyo, Papa Joe. Ehersisyo. Oo. Oo. Pila man mag-ehersisyo ang sa katao sa kasimana, Papa Joe, o pila sa kaminuto. Well, kung- Considered siya nga maayo nga ehersisyo o makamintin na sa kahimsog sa itong panglawas. Well, depende maguna sa imong sitwasyon o sa imong panlawas. No? Kung normal rin mong lawas, di mo bora ang ganang imong pag-ersisyo. Bitaw, sama sa eskwelahan pa ba, Joe? Required man na. Jumping jack lang ka, good exercise na. Ang jumping jack, tinudanay na. Or walking. Oo, walking, inga na. Brisk walk, inga na. Pero kung nakaigiabot nga kuan, nga goal sa imong pag-exercise para mo gamay ka, you have to extend the hours or the minutes nga naa ka sa gym o sa inyong panimalay. Para mausap ang figure. And it's not just exercise alone. Kinahanglan sa kang mag-diet. Nga na. Ang kao na Papa Joe. No gani, kay ananam ko na mag-exercise ang mga tao good kung may bawaan na nila doon na slight diferensya. Kung kuan, no? Yan. So, mo sa na mag-discuss dito sa Facebook Live gani, katong sa taga-commercial pa. Nga ako ni-enroll yung gym para mo ubos ang timbang kaya dako na kaya kong timbang. Naibong ko, hinay na akong motor. Abi na akong motor ni bugat eh. Ilang sa kaminuto mag-gym, Papa Joe? Ha? Ilang sa kaminuto mag-gym? 1 hour. 1 hour. 1 hour lang. I don't dilisan ako gikuan no kanang tawag na kanang Braan, Papa Joe? sobraan sad. Oo. Nga kuan dili naman ta ingon nga magpanindos lawas no. Nga na pa kuan Healthy na lang, healthy na lang kay. Pero kung manindot ang lawas, Why not? Mayo. Matalik ka mangando yan ng six-pack mo, Papa Joe? No, at my age right now, I'm 46. Wagi ko mo kuan gani mo react ba nga akong body, akong mga muscle sa pag-exercise pero ni react pa man siya gamay. So 2 months pa man sa ko and a half
And ni ubos gud yung timbang. Pero giparisan ko na siya og kuan kanang exercise o exercise kanang natayet. Sa waka ka ni Indrology ba? Nga naman, Di ba na may uban nga mo konsulta ng doktor o sa mag-gym ba? mabitaw nag-gym ko kay hindi ko ng doktor. Nag-advise ang doktor pa ba dyan? Oo. Kumana ka, lamig ikaon. Siyempre. Kanya, kanang beer, usasan na siya sa makapadako. Yun. Kaya sugar. Kanang kuwan pa Juli na pa sure ni Roglion ba usap ng lagi. Oy! Well, Sige. that can burn calories. That can burn calories. Ingana. Bayobay na ko na born na bide. Yeah. So, mo na Sabi na target. palabian pa Juli. Oo. Target. Kung may ko ka biking lang, ikaw kahilig mo ka bisikleta, makita mo ka magbisikleta. Usay man good. Kung biking lang yan, bro, with pleasure lang, agi-agis na, di dyan kami nga ma-exercise di ka, ana. Pero ginagay, sakaran mo bukid yung bisikleta, di ba? Ato ka kitang exercise dito. Yan, ang kinigita ko mountain bike. Ana gina siya, sakit gina. Primero, pero kung maanad ka, ingana. Is nga gatong ilong tinikad labi na putay mo. Okay. Pero, di mo ginag-advise sa itong mga kaiksunan nga, usay kita nga mga tao manggod, kung feeling na to nga able, di na to na madiskitaan nga angay na gyud nato na siya hinay-hinay o control lang ato ang diet, exercise. Ana na mo exercise kung maingon ng doktor nga sir, pag walk lang at least 15 minutes a day yan na kamlakaw. Pamatis lawas. Ni epekto na ingana. Diabetes. Oo, nya ana na mo take og mga supplements kung doon na yung mga gipamati. Ingana. Nya sa isa nang uban mag-take og supplements pero ang ilang lifestyle mao gyapon. You know, ang kinabuhi magud mura na sig makina ba. Okay, if you're not going to change the oil inside sa imuhang motor, nya si imo lang na timbul-timbulan og bag-ong at oil, timbul-timbulan pero makontaminate maitom gyapon na siya. Kadugaya ang kanabag-on nimong gikuan. Oil. So kinalan nga change oil di ka. Ka-change oil. Si oil di ay. Ang sadang? Mag-away sayang magkiayon kay dugay mo lang taris kay di maka since oil. Ato ka sa ayaw sa nasa nga mekaniko. Pag maintain ako sa mekaniko, nga mo change oil ni mo. Kaya sweet siya sa imong makina. Yan. Upila ka sisi. Napay kadua pa Jo. Kasi ba ito kaglaing mekaniko niya? Mingon ito mekaniko. Dong, gamaya rin piston. Wala pa rin ribor. Iparibor nito. Servisyo naman. Okay. Sige. Pangutan na rin pa Jo. Ha? Napay na yung pangutan na. Lain po na go. Kini bang cellphone pa Jo? Unsam ni siya pa Jo patakang panginahanglan o luxury na siya pa Jo? Sa pagkakaroon, makaingon dyan kang, sa asam ni Kuto papalito, dili ra? Ayan. Sa pagkakaroon, matod pa nilito, kinahanglan yun ang kuhanon for communication. Para na ko, importante ba ang cellphone nowadays, labi na delikado ang panahon. Yeah, for emergency purposes, makatawag kag police, makatawag ka sa imuha mga loved ones, makinang kaso, yung ana, daghan mahimo. Pero considered pa na siya sa wants pa ba Jo? Ano need? depende mo na sa imong paggamit ning kalibutan na magud. Tanan man good, depende na nimo sa imong paggamit. Like for example, ari kapag kaon, of course, need na nimo nga mukaon ka in order to live, ingana no, in order to survive. Pero kung imo pasubraan tungod kay kaya nimo paliton, lami na kayo, well, you will face the consequences. Imo sa gyud ang pagamahayan ng epekto ana pohon. Ingana, pero sa cellphone, gamit ka na nimo kung pag-communicate sa imong pamilya, kung asa ka napita, ingana. Pero sa hay, kung di na ka matagpo sa pamilya, mangita na kaglaing pamilya, mangita na kaglaing communicate, diyan na siya mabati. Nang upat pa Jo nga kanang di ba ang palit ng cellphone pa Jo depende na sa atong usage pa Jo sa atong paggamit sa cellphone kung unsa. Ang upat lagi pa Jo kay mahal kay cellphone pa Jo ba ang gamit Facebook ra niya, text, call og kanang tap ng uban diha ba internet niya ang ilang cellphone mo nakabat og 50 mil pataas. Well, I don't mind, no. Di ko manghilabot ang ilahang lifestyle nga ingana, no, because that's their money, no.
And usa pa, depende man gud na sa tao man gud. Naamagod tayo mga giingon man gud nga dunay mga butang nga makahatag nimo aspiration, inspiration, ingana. So sa imong hinaguan makita nimo ba nga mahal mo cellphone, imo gining gihaguan ingana nga dili ni sayon nga makuha sa uban. Nya ang uban lain no sagsabot nga bugira ingana niya dayto way load ingana. Problema na kapalit kay cellphone load na ba? So Dili ka na makatrigger las kribin papadyo kay matlak ng mga hilabtanon na papadyo. well, ang makapatrigger sa krimen, whether butangan pa na nimo, prera bitaw nas katong ipungtanan ni may taning sa simbahan kuno, nano kuno daghang kuno kay mga babae nga magpakita sa ilahang legs, magpakita silang buko-buko, nga matintal anong ka. Mo na ginaingon nga kung naa ka ni kalibutan og nagsubay ka, kabaw kasi mong padulong nga, di yu ka mo simang. Kung naa ka sa susimbahan, imo purpose dito pag-ampo, dili pagtanaw sa mga tao. Dili to ko antiya papadyo kanang Oo, so kumingo ka, lagi, so mingo ka nanaw mi sa discipline. may nga na matrigger sa krimen. Kung ang tao nga tapulan o ginadjek instant money, ug wa siya mahadlok sa Ginoo, iya gyud na tulison. Di ba? So depende gyud na sa tao sad. Remember nga ning kalibutan na gitawag na siya na yang, di ba? Nay positive, nay negative, good, bad, ngit-ngit, hayag, ingana. So kung naay tulisan, naay sa tulisonon. Ana gina siya. So kuan na lang ng kuan papadyo. depende mo na kung ang kanang mga mahalong mga butak papadyo ba dili saya na lang. nya ang uban magud na sa uban nga mo palisag mahalon nga butang tungod kay durable man gyud ang uban butang. Oo, kay nam gud tayo uban magud nga ang uban mo comment lang nga na kay di man gud sila ka-afford. So ang ila tungod kay di sila ka-afford, imbis nga mo dawat na lang sila nga malipay sila sa naabot sa uban, ilahan na lang dauton kay man nasuya man. Di ba? Ya kita mga tao doon naman tayo gusto magud nga maabot. Nawalan ko na pare kag mga motor Motor nga China, ilisan og Japan nga brand. Butang sticker lain. Daron mo to. Para lang yun mausa para mailad pa di ay. Nagya pa ng cellphone papadyo. Palit og China niya tanawon mura sa gurig-gurig. Mura gurig-gurig. China dito. Kasi bang kaya manambagsan mura sa kurig. Salamat kay mga nasayuran na papadyo. Okay, sige, bye. Okay. Matod pa ni John Arangues, unya, daga nagyod musimang saon naman lang na. Amo na ginaingon nga ning kalibutan na kumingon ka daga musimang. Kana siya nakalatid na gyud na siya sa tuang kinabuhi nga mabot gyud na masama na yung ampo nga di musimang. Kaya remember kung magampo, magbasa mo Biblia manggod, namoy katapusan. Simple lang. Moabot ang atuang labaw nga gagawon pagbalik paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, di ba? Mauna sa tuang mga krido ingana. So kung pwede day mausab din na nato ang dagan sa kinabuhi, di unsa pa may balikan na niya. Di ba Papa Danny? Kakuha mo. Therefore, case dismissed. We'll be right back. Hello? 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 Yes, may good to. Hello, good. Good morning. Good morning. Papa George, Papa Let. Sir. Pangutana ba? Uy, Kuha pa kami, sir. Problem pa kami. Suliran, sir. Sir. Tara. Yan. Putol pa ba dyan? Kanyan, maanam yun ang mga ko. Anam yun ang mga Pilipino. Ato nam yun ang batas niya. Pasaylo sila. Kumingon tang problem Papa portion, mga utana. Ano ba ka na ba yung mga maestra ba nga? Okay, class. Get 1/4 sheet of paper. May ganun. 1/4, ma'am. Sige. Hello? Hello, Papa Joe, may buntag. May buntag. Kinsa ni palihog? Si Ginela sa Negros. Janelle? Oo. Asa na ba sa Negros ninyo, Janelle? Ginolngan. Okay. Sige. Duol ra. Nya, Janelle, unsa may problema nimo? Ay, wala na. Salamat ra ko ni balik na ka, pero bambuntag lang. Ano na tuog pa ka? Salamat kay kalingaw mo ka. Dili ka matagbuntag di alas 9, mata na ka na eh. Okay naman, pero na hibulong lang ko kay bambuntag na mga ka na wala man to kay kadiyot. Hindi ana mo. Yan ang mga konsensya na kugod nga kinahanglan nga sayoon nimo ang pagpanambag para
dili na sila madugay-dugayan pa. Kung dagat ang masulta. Para mawala ng problema ngayon. Oo, parinig kahapon na. Ang saya-saya. Nawa para malinaw ko ba, mawala ako ang kasakit sa lawas. Uy, Mura din may supplements ani ha. ana, mura tagtambal pa ba dyan? Oo. Salamat po pa Diyos sa mga pagtubag sa kong tawag. Salamat sa dunya. Inawat pang malingaw gyapon mo diya ha. Maski pila na katuig. Salamat po pa Diyos. Okay. Bye. Bye-bye. Chanel. Bye. Mababay po pa Diyos. Magkabalitoy. Bye-bye. Si Chanel. Papalitoy. Papa Joe. Pay nabot niya nga problema papalitoy. Wala pagyapon. Yun ang nindot sige paminahon mga kabarangay. Bito ka na inyong mga feedback nga nakahatag may kalipay ninyo ba? Yan. Sige, Yan. gamay na lang ang butang pa ba Joe? Nakatag na to. Char. Char ko ba? So, papalitoy, kag may butang, imong nahatag, di ba? Yep. Kita Oo. ko ha. Nakatampo ginagmay. Yes. Pero ikaw makatampo dyan po ka, papalitoy. Nakatampo gyapon ko. Makatampo pa ka. Makatampo pa ko. Oo, labi na sa mga tao nga nagkinahanlan kung unsa yung meanings pag-asa, be. Pag-asa. O sige, babadyaw ako na research. Karon na. Try. Ginahanan na ka na nga. Kuhaan babadyaw study eh. Okay. Sige. So, di ba leksyon man na nato pag grade 5 na to yung ano, di ba? Absent ko na tayo mo eh. Oo. Okay, sige. Napatay na yung mga meaning anak. Kanang WHO. Kung sa may meaning WHO? Oo. DOH ba kung naibawan pa ba Joe? DOH, sa meaning. Department of Health. Wow. DSWD. DSWD. Department Social Welfare. Yan di. Nag-day pa ba Joe? DSWD gani, oh. Department. Sa Department of Social Welfare Department. Yung mingon pagka nga, nagkagag na tabang. Ay, nako. Ay, na. Sige. Napilay na ba ba nito eh? Para ito na-contribute, oy. Para sa mga bugo. Yan. Sige. O sa'yo paborito ni mong reptile. Reptile? Oh, nga At sa mananap. Scorpion pa ba Diyos sa Mortal Kombat? Reptile na reptile ang scorpion. Okay. Fights. Sige mga kabarangay. Hapit na dyan kumatakdi. Papa Joe, 2006 kong listener nimo. Nakapatambag pa dyan ko nimo sa una karon kay wala na may telepono panagsan lang ko katawag. Ika ni John Ray or Denise. Okay na. Na mayabas mo na litoy Papa Joe. Wala ka mo magkasa. Yeah. Okay. Nagkatawa na ito sa pamidini mo balit. Nakahatos mamidita, tuwara. Sige. Sige kayo panuhog na ako. Ito mo, ilang pa palit eh. Ang katulbo ba Diyos? Si Nanay Gracia. Wala kaya may problema di ba palit eh? Wala pa magyapon pa. Nalingaw naman na sila noon. Yan. Saan man eh? Department of Social Welfare and Technology. Oh, taka lang ngayon. Kasas. Harap mo pag-joke tayo po. DOST. Papalit sa meaning. DOST. Sige pa ba Diyos sa meaning? Kani lang. GRO. GRO?
Bright kita anak ko ba dyan? Nado niyo. Masa ko na meaning ka na. Ingos liti. Wala na meaning. Basta mo na. Oy, problem may text. Oy, dili na mga meaning. Puro sa mga meaning. Oh, yan. Sige. Ano pilain? Wala pagyapon rin, Papa Joe. Wala pa na. Sige, ato sa nangin na yan. Kaya ba ito siya pangag-libro? Mau ba? Kamayan pag mo eh. Usahay rin ha. Edward Dave, Pitogo, hello. Sige, ito na nga. Nagpasakay-sakay na kuno kalitoy. Hindi ko na tinuod ko. Darang meaning sa kuwan pa palitoy, oh. Unsa man, DOST Sa Papa Joe? pag-asa. Pag-asa di ay. Basta ha. Oh, sige. Be, tanang nagkabaw baka mabasa. Oh, di. Ari na lang. Okay. Oh. Basta ha. Philippine Atmospheric asa man to Papa Joe? Nilokso naman. Geophysical Astronomical Services. Hinaya. Ayaw ko sapa. Oh, ayaw ko sapa. Sakto man to, uy. Oh, sige. Hinaya. Philippine asa naman? Sige, yeah. Atmospheric Geophysical Astronomical Services and Administration, Papa Joe. Asa magnuwa to? Danio. Fights. Danio, si katawa nyo. Sir Hans, sumbong ka. Okay, mga kabarangay. Karang totoo, tingin nyo ang sayo to bay. Yan. Why? Tupahay. Yan. Tuba ni Papa Roy. DJ O's. Usa, yan. Yan. Okay, sige ito na nga. Ininayan rin mga kabarangay. Sige, ano pa may DOS tip na rin, Papa Joe? DOST Oo. Department Store. Karuban ay. Okay, sige mga kabarangay. Bambi, tabasa sa sapit ko natukan na noon. Okay, sige mga kabarangay. Uy, Napay meaning dress imong tubig, Papa Joe. Daraw. okay. Ito ning... ha? Napay... Greet ko, kuyog mi Anton Ron. Anton Ron? Anton siguro. Oh, okay. Nag-drive maguni-good. Oo. Yan. Something. Pero naman na abot ng mga taga San Roque, mambaling no ni Lorna, Gascon, Kenel Forsuelo, Helen Largo, Gina Forsuelo, si Georgia Espinido, si Victorina Abapo, Victoria Amado, si Maria Victoria Samson, tapos maliturbitan na no, o si Violet Sabal, o Teresita Insila. Yan, gikan nini. Pero panabot imong text ni. Okay, napilay ni Papa Toy. Text line. Sabi ni Papa Joe. Okay na short problem to. Sabi ko, pangutaan naman ni Papa Joe. Di sakto lagi na. Sige. Oo, problem na siya. Problem, Oo. Papa Joe. Ayun siya nga, Dear Papa Joe, hello again ninyo ni Papa Litoy. Mag-ask kong advice ninyo kung unsaon nga makaprangka og tao nga dili offensive para nila. Namo ko ibang tao, Papa Joe, nga maski naan ay mga uyab ba, unya ka na ganing magsige og joke-joke nga char-char, labi na sa mua nga mga daga, or maski minyo na sila unya magpa-cute-cute, maka-irita man gud Papa Joe. Sa maayo nga isulti nga di sila masakitan, or maski single ba nga chicks boy. Okay, kana magpa-cute-cute nga mingon nga kan. Well, kabaw gaday, nature gina sa mga laki nga na magatubang og kanang kuan no. Nga kanang tan-aw nila nga kumakagat sad. Nga magpa-cute-cute sad. Ang uban ni pagi-agi lang nag-joke. So kikipagi-agi man nag-joke, di i-joke-joke lang sad nimo nga
nga dili para dili offensive. Kung manguyab siya nimo nga, mingon sa nimo ay di ko nimo na nakayasawa. Paagi lang pagingana ko. Oh, agi na sa mag-joke. Yan. Kaya mingon niya ka nga, para di offensive mingon ka nga, bay ka na nga, ayaw lang sa ka na si pa-cute-cute na ako. Kay nanaraba kay asawa. Nya, pwede man na i-reverse lalaki. Mingon lagi, kadahong ba yan nimo? Abi mo kinaki-close ko nimo, naibog na lang ko nimo. Mausod. Diba? Kanan niyang laki. So may insulto na nung ka na namin, offensive ba? Oo. Pwede, oo. Kaya dili ra ba tanang mga gipakita lagi sa katao. Sa ako nagisulti ka kanina, so mga lalaki, nga mingon nga, ang ilang mapakita sila, kung hindi na maong ilang kuan, ilang tumong. Oo. Kay, kanang ilang tumong, ana, Huwag na matumong. itumong pa na. Kung magkauyab mo. Di ba? Mawag yun. So ayo sa kanang kung mag-joke-joke, namgi ba nga nga, ay, dagaha, gapaha, sus, kapay uyab ni mo ay, di, ino ni mo nga, sa man, di man tiga uyab. Di mga kay, joke mo na niya, kay, kung ang tao magod, maskikinsa, mukagat gani ka, marunong na mo nga, may surag kwartar niyo, matag kwartar niya, ka na yamingon ka nga, warboy kwarta diri. Ana, di sultir kay to kuha gani kay bisan man dahil na ade makahuwam ta. Di ba? So kung nga lalaki mo, Miss Lita. Diyan ka na ba Maski pag nako yasawa Lita, pero bawa ka, para nako, ikaw ang pinakagwapa ako nakitaan ka ron. So sundutan, magkauyab ta. O yan, kumingon ka nga, ayaw niya, masakpan pala ta si mong asawa, o na. Sumura kang nagpakita sa nga. Nakagusto sa. Oo. Pasakop sa detect. O, di ba? Yan. Pero pag sinugdanan pala imo nagisupalpal, tagpahan mo Kaya ka papalit kaya sultin ako, nagwapa sige. O sige, Papa Joe. Palitan ako. Joe, sige. Sige. Miss? Miss Joe? Papahan mo, Miss Joe Kunya? Lagi na, ibugay ko na mo, Miss Joe. Papahagin mo Niya ako, amang kung maibog ni mo. Sige, bye. Yan. Di ba? Okay. Sige. Moro ito papalito, na iyong panahon. Sige, Papa Joe. Napagpanggalang. Dagang salamat, mga kabarangay.